Shine FM, adunay kadaugan. Shine FM, adunay kadaugan. Ang Shine FM kituyo pagbunga aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios natuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 95.3
pagtulano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko ka na. Apan ayaw ka malaka, ang pulong sa Dios ninuon ang kuna. Imo siyang bahandit, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga ikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Ay hapon sa tanan Meksyon. Salamat sa Ginoo, diyan usab kita mag-uban-uban. Niningtag na udakit sa kapunon ngayon ihatag sa tago sa nato kaban kinabuhi. Ay hapon ka natong tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao, ilabi na sa atong mga kaigsunan. Dinhi sa kabukiran, tungod kay nga atong panahon karon, medyo sigigon nga nag-ulan-ulan. Naghapon lang yun mga igsoon o pag-bisibis ang ulan ining mao nga dapit. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios sa tipog piyersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Bakasaon, ano sa bagay ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahiginan sa FM radio sa Sign FM 95.3. Dinhi kayo nagasuga sa sitio Balong Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Arellano. May hapon ka natong tanan mga kaigsunan, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nasong mga kaigsunan at tanan nga mga OFW. Nagikan din mga kaigsunan ko sa Saudi Arabia, isang pa man sa akong wife karon nga nasarian mga kaigsunan ko ang Ginoo camping. So tapos sa nila kapag kinabuhi labaw sa tanan sa ilang mga kaubanan nga hapit asab mapapas ang mga today. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor sa atong amigo mga kaigsunan, nagikan ngayon sa tanhay mga kaigsunan, Pastor R. Jano, Panganibang, Dilira, Disigan, dihagyon mga kaigsunan ko sa Tanay City sa 97.9 sa FBC Christian Radio, mga kaigsunan time at Tanay City, Negros Oriental, nga nagwaso sa atong programa karon. Ilabi na sa atong station manager Reverend Kim Ryan Makasada sa Reverend Gideon Candelario gikan sa 101.3 sa Sign FM mga kaigsunan diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyo, Cebu City. Ilabi na sa atong general station manager diya sa Tapit sa Sign FM mga kaigsunan sa Batang Tilog, Sakan, Sumandig. May hapon kaniyong tanan diya Pastor Kim, ilabi na sa inyong mga kaubanan sa tanan nga mga DJ sa Sign FM ikan sa Batang Tel o Sakan, Sumandig. Ilabi na sa mga lagad sa Dios, ilabi na usab sa imo nga tibok pamilya o kuban sa imo nga katigas kinabuhi Ma'am Aiza Makasaon. Ilabi na usab ni Ma'am Lini Narciso. Mayang hapon kanimo diha Ma'am diha sa David sa La Libertad. May hapon ka natong tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao, ilabi na sa itong mag-kaigsunan din sa kabukiran sa Tanay City. Dinhi kayo sa Barangay Santo Niño, mga kaigsunan, nagasuka ng atong programa. Dinhi sa sitio Balong Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Doon ay mensahe si Pastor Arjano Panganiban Dilera Disigan. Mayong hapon Pastor, mayong hapon kanimo diya Pastor. Diya labaw sa tanan diya sa 97.9 sa FDC sa Christian Radio sa Tanay City. May punta kanina tanan nila pinas sa mga lagad sa Dios, nagapambit sa mao nga mensahe alang sa tibuok katawan. Ano na yung mensahe sa si Ma'am Lini Narciso? Malipayo, ano na sa mensahe mga kaigsunan atong pasahon? Malipayong hapon Pastor, watching here and ayungon agtayon himalalod ay maikson request ko request lang ko usong imong gunit. Salamat Pastor, dalay ko ang Ginoo o mga panalangin kanimo ato ning i-play mga kaigsunan ang imong nga request Ma'am Lini Narciso mga kaigsunan gikan gayud sa Himalalo Negros Oriental. Sa tanan nga mga Narciso family, labi na diyan napit sa Manhuyot o dunay daghang mga Narciso
ilabi natin sa kabukiran sa Tanay City. Tungod kay doon natay silingan kaniadto nga mga narsiso. Ako ning iplima kay sunan na pa nato para sa dili pa nato ni iplima kay sunan to ato kaning ablihan niya sa mga pagampo aron ang mga mensahe Ginoo nga ato karon ka pagasaluhan mangita kining dapit na sa mata ko sa labi na sa panahon karon nga kanunay kun nagulan-ulan ang ato panahon dinhi sa kabukiran. Tingali mga kaigsunan doon ay mga area nga kanunay kun nagulan-ulan. Ako lang yun nga advice sila binasa tanan nga mga panimalay ang ato nga mga imtikan kana mga sulod lang nga way suon matudpas taga Cebu ato nang ikulog ato nang ituwad ug ato nang iyabo kay maunay itlogan sa mga dinggi. Remember mga kaigsunan nga ang mga dinggi perting artehan dili ra pag na mangitlog og kanang lubog nga tubig mangitlog na kanang tinaw una ang ulan tinaw na maigsoon latawan na inyong mga sulodlan nga walay mga taklob daghan kaayong mga waya-waya mga kaigsunan muna siya gitawag mahimo na siyang labog muna sa kabukiran even sa siyudad mga kaigsunan daghan kayo na labi na sa area nga dili kayo ang tubig pagpundo ba muna atong batayan maigsoon kay pagkakos na gitawag og dinggi. Unang ikaw ug ako mga kaigsunan ato sa paningkamutan ng atong malibot malimpyo igsoon kay dili sa lalim ang dili sa layhan na mag suroy-suroy kung ang atong tukaran ang atong bakuran mga kaigsunan perteng ugawa. Ikaw ug ako mga kaigsunan sa akong kinabuhi bisan na naki ko manlimpyo ko manlaba ko manilhi ko paglungag ko tanan kung unsa may nakatunan sa babay bakatunan usab nato koy mahimo mga pinangalan. Salamat sa Ginoo mag-ampo ta mga kaigsunan duyog ko sa pipila ka mga panahon alang sa pag-ampo adto sa buhi nato nga Dios. Labing kamahanan og mahigog maon kang Dios kay takna og lapit sa kapuro na mahan anian usab kami makipuban o Dios alang sa pagpahagit sa imong mga pulong mga mensahe nga may paghatod ka namo kasiguran kabaguhan kausaban ikan sa mga mensahe nga among madunggan. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw din sa Sign FM 95.3 din higayon sa Sitio Balok Barangay Santo Niño Tanay City nagasukat ang mao nga mensahe labaw sa tanan sa naminaw karon sa FM Radio. Ilabi na o Dios sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa tapit sa Tanay City Lord sa FM Radio amahan ikaw sa mga panalangin silang kinabuhi. Ikaw sa ko Dios mag-aamping sa tanang panahon sa ilang makinabuhi ug salamat ko Dios nga padayon kang magaulag-magaulain sa tanang mga plano sa desisyon sa among mga kinabuhi Lord Jesus. Bisan pa man o Dios ang station manager Reverend Gideon Candelario gikan kayo sa Sitio Kalugtugan Barangay Sirdinia Balaboyog Cebu City Lord ako mga pag-ampo padayon ikaw mga-supply magatako sila mga panginahanglan. Bisan pa man o Dios sa pagpadayon sa pag-construct sa mao nga dapit Lord alang sa pagpanandam sa dakong krusada sa mga dapit ikaw mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Bisan pa man o Dios ang General Station Manager Reverend K. Ryan Magkasaon nagikan ngayon sa Kirungan amahan ikaw sa mga panalangin upang sa tibok nilang panimalay sa tanan nga mga station sa tanan nga mga FM radio o Dios nga nagahimo og mga pagpaanggit sa imong mga pulong mga mensahe aman Lord ikaw mga supply labi na sa tanan nilang mga obligasyon matangkulan amahan. Ining mao nga dapit o Dios ikaw ang akong ipasidongan gipasalamatan nga padayon ikaw nag-amping nini padayon ikaw nag-supply bisan pa sa among obligation every month o Dios. Ikaw ang tinubdan og tukuran sa tanang mga butang saglit ikaw ang Dios naway makulang diya sa imong mga kamot. Bisan pa man sa tanan o Dios nga nag-watch karon sa Facebook Live bisan pa man sa naga-share miin uga ikaw sa mga panalangin sa katagusan nila mga ginoo. Iningatag na og dapit sa kahaponon kay magihatag ka namo Lord sa tibok akong panaglay sa tulong namo ka mga anak sa akong ugang sa tanang kaigsunan dinhi sa Balok amahan dapit sa Pilipigan hinit by Pastor Epel nga kapturan bisan pa man dapit sa Kakwelo akong kapag-ampo anak nimo ikaw sa mag-ablis silang kinabuhi. Akong giangko nga kanunay nga nakanimo o Dios ang among presidente sa Pilipinas. Bisan pa man sa mga senador, mga congressman, mga gobernador, bisan pa man sa mga mayor o Dios, bisan pa man sa mga konsyales o mga barangay captain sa nagalaing-laing mga dapit na doon ako mga pag-ampo nga nakanimo imo silang gibutan sa mao nga posisyon ug trabaho aron sa pag serbisyo sa komunidad amahan. Bisan pa man o Dios sa tanan nimo mga alagad sa tanan ng mga pastor bisan pa man sa mga adunay katungdanan sa mga kasimbahan ng Lord ako nga pag-ako nga kanimo ikaw magapanalangin mo sa kanila. Ihatag na og dapit sa kapunon imong ihatag ka namo Lord.
tapos ka pasidungan pasalamatan, pinagi lamang sa ibong punto anak personal na mo mamanluluwas ang tanan mag-ingon. Amen. O, sa pagkausap pa mga kaigsunan, may hapon ka natong tanang mga kaigsunan, labi na sa tanang karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nason. O niya, gapon ka daw mga kaigsunan, kung doon ay wifi connection, maigsoon, mag-live get gapon kita mo. So, ginihang ka daw mga kaigsunan, nagsugod ko sa iyo kayo alas 6 pag yun. Nakahuman ko mga kaigsunan, mga alas 4, kapin. Una na ako, yun nga, ato kini nga paningkamutan mga kaigsunan tungod kay dinis kabukiran kini ato wifi connection kung kalit og puno kung kalit og kawala unya di na gyud ta maka hatag og maayong performance mga kaigsunan labi na sa live pero ang atong FM radio dinis kabukiran tataw tinaw kayo o klaro kayo ang maong mga mensahe tungod kay automatic man yung mga igsoon na makadungog diya sa mga FM radio dinis kabukiran. Salamat sa Ginoo sa taning karon nag-watch. O ako ning i-play mga kaigsunan ang request ni Ma'am Lini Narciso from Himalalon, Negros Oriental. Ano na sa mensahe mga kaigsunan doon na sa ipaabot mga igsoon matod pa niya mga kaigsunan na request siya og awit nga makalangit imong goni. Simbahon ka, Diyos na tagapamuhay, Diyos sa milagro, matinod ay nagkahay sa kangit-ngit. O Diyos, wasamang kanimo. Ni-request ni Ma'am Lini from Himalalon, ni Ma'am Lini Narciso, imong kone. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong ipaligid. Wala ko kapalo nga no, nga imong man kong giadto. Dili kayod ko katuo, nga nung ibuhat to. Bisan kang itik sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan. Imong gusto. Salamat sa Ginoo Maigsoon sa invitation ni Pastor Arjano Pangadiban Delera Disigan. Welcome ta sa pagbisita sa ilang studio diya sa Tanay City sa 97.9 sa FBC Christian Radio. Salamat sa Ginoo Pastor. Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi. Muna mapagpunta ka bisita usab sa Manoyod sa Riverside FM sa 101.7 sa River FM Radio. Ako na may kuya mga igsunan nga si DJ Pastor mga igsunan. Ano na ito nag-imbitar mga igsunan nga makabisita ta mga igsunan. Ano na yung mensahe sa 97.9 sa FBC Christian Radio maayong hapon sa 95.3 sa FM. Ay hapon ka na itong kanan. Salamat sa Ginoo sa mensahe gikan kayo sa Tanay City sa 97.9 sa FBC Christian Radio. Ato amigo mga kaigsunan si Pastor Angga Arjano Pangadiban Delera Desigan. Labi na sa imong mga kauban sa mga alagad sa Dios diya sa mga FM Radio. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo diha Pastor. Mga atong amigo sa diya sa Riverside FM Radio diya sa Manhoyot. Si DJ Pastor Exoon kanunay dito nag-imbitar na to kanya pagkita ka kalugar. Unang ano na tayo mga invitation mga kaisonan so malabot na mga panahon matod pa nila Pastor pwede ba nga isorte ka speaker sa amo nga yung camp. Unang ko na po nabalibari mga kaisonan tungkol kay dako mga ng pribilehiyo aron kita maka-ambit sa mensahe nila. Muna nga, ang tanan nga kahigayunan,
dili yun kahigayunan para sa tao kundi dili kahigayunan aron ikaw ug ako makapaambit sa pagkamayos Ginoo. Ano na tayo mga invitation mga kaigsunan. Wala nga ito nagyon nga i-arrange na ito nga schedule tungkol kaya sa kadaghan na ito nga obligasyon. Ilabi na ining mga panahon na karoon igsunan. Especially doon na po tayo obligasyon mga igsunan sa eskwelahan kung wala pa yun nato ma-comply. Muna nga hapit na ba ang enrollment igsunan. Salamat sa Ginoo ini nga tagna og lapit sa kahaponon. Hapit pa sa minsay sa awit imong kunin. Ikinahanglan mga kaigsunan dili lamang na magpagunit ngadto sa Dios kundi dili kita mismo magunit ngadto sa Ginoo. Dili pwede mga kaigsunan nga ang Ginoo kanunay lang mugunit sa tao kay magsalig biya ang tao. May magbiya ang tao mga kaigsunan na bitaw Ginoo pastor. Ang pangutan na magod mga kaigsunan kung ang tao bubulag sa paggunit sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong request, Ma'am Leni Narciso from Himalalon. Una nga ato nga topic karon mga kaigsunan gisaan. O ato nga tema mga kaigsunan dunay gisaan ang Dios ngadto sa tao. Ikaw ug ako mga kaigsunan gisaaran kas Ginoo. Sikat pa gyud ka adto. Sikat kang Abraham, sikat kang Isaac, sikat kang Jacob ug kang ato sa. Siyempre mga kaigsunan kita ang sumusunod sa mga henerasyon gikan kang Abraham. Doon ay mensahe mga kaigsunan sa kinabuhi ni Brother Ronald Cabanag Reveal. Doon ay sa mensahe mga kaigsunan. Maayong hapon pastor. Shout out sa dapit mga kaigsunan sa dili magud kay na ako maklaro kay dinig ako nga cellphone nga gigamit dili pa ni ako unang matinala ko ani mga messages mga kaigsunan kay medyo gagmay gyud maulanong kahapon nun niya. Salamat sa Ginoo sa imong mga mensahe. Brother Ronald Cabanag Reveal. Ano na sa mensahe mga kaigsunan ko sa Ginoo. Maayong hapon pastor. Shout out sa maulanong kahapon nun. Wow. Kanunay kung nagulang ko diri mga kaigsunan. Muna hinungdan mga kaigsunan naghapon-hapon ang gikong panano o mga saging. Tingali mga kaigsunan akong natanong karon mga 70 kapunuan. Muna nangayo ko sa dool-dool lang kay bukas pinang saging so ako gipili itong madala ra bag pasan kay nasat paglaban mga igsoon. Wala na ko baliha ang katugnaw. Kaya ikatulo na akong balik-balik perti na maging tugnawa. Paulit ko mga igsoon nangita ko kong gabi. Muna nag-live taron mga kaigsunan tungod kay nindot man po ang wifi connection nga Medyo di ko sumasama yun. Unang salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban karon. Dinigatag na udapit sa kapon. Salamat sa mga panahon nga inyo nga gigahin. Everyday mga kaigsunan gikan sa alas 3 sa katawon. Magtingog na gyud ang FM radio pagkakaroon. Sa alas 3 hangtod gyud sa alas 10 sa kagabi. Dunay malakaw ka election wabot ko alas 12. Labi na makatulog na ko mga eleksyon tungkol sa kalapoy gyud sa lawas. Tungkol sa atong mga schedule nga kadaghan mga kaigsunan ang atong mga schedule. Kan kita lay kumanage din bukan ang tabang sa Ginoo tungkol kay magandaan mahimo ko lang sa kanang. Salamat sa Ginoo. Pwede lagi mo maka-request awit makalangit mga kaigsunan. Pwede lagi nato nang i-play samtang ta magapabit sa mensahe. Kinumdumi mga kaigsunan ang atong tema ang atong topic karon isaan. Usahay ko ang tawo mga kaigsunan dunay isaan. Pero ang tao maigsoon, makalimot ko sa saan sa Diyos. Unang ikaw o ako mag-aigsunan, maurag yung nahikalo. Kung sa ibang isa at pag-iksaan nga ito sa Ginoo. Ang Diyos, musaat na ibig ng mapates. Talagsa ng taos kalibutan mag-aigsunan, meron na ipag-iksaan na ibig ng mapates. Ingon din mga kaigsunan, ato ning basahon sa Genesis Kapitulo 21, versikulo 1 ngadto sa 18. Insay gisaaran ni ini maigsoon. Si Abraham mga kaigsunan. Sa kinabuhi ni Abraham mga kaigsunan, doon ay pagkaisaan ng Diyos sa kinabuhi ni Abraham. Kung hantod karon mga kaigsunan, ikaw o ako, base sa balang kasulatan, gisaaran Diyos ka. Ang problema mga kaigsunan, doon ay saan ang Diyos, pero doon na po kay buhaton mo, ang ayan ni mong tuman. Anak naman ko na mga kaigsunan, give and take. Ikaw o ako mga kaigsunan, dili pwede, ganun ay latang magdawat. Ganun ay latang magdawat sa panalangin, pero wat ay gibuhat sa tag-iya sa panalangin.
usahay mga kaigsoon na makauulaw kang palandongon ay kinitaos kalibutan sige ang pangayo pero wala nang buhat para sa imayas Ginoo. Munang maabot ang panahon mga igsoon balato ang Dios muhatag panalangin ngadto sa tao. Ano man kanunay ramang nag-atang ang paran aron mo dawat sa panalangin kan sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan ang Dios tag-iya sa tanang mga butang. Apan hinumdumi usab doon na kay ang ayang buhaton. Ang imong buhaton na malipay lamang ang Dios sa imong kinabuhi. Atong masahon igsoon dinhi sa 21 bersikulo 1. Nag-discut kini mga kaigsunan kos Ginoo sa pagkatao ni Isaac. Kunya na itong mga panahon ng mga igsoon, wala manggod magtuo si Abraham nga mga nagpaan niyang asawa nga mao si Sarah. Sa diha nga nataw na si Isaac man kaigsuonan, although mga igsoon, dili manggod katuo si Abraham. Siyempre, kung arita sa tawhanon nga kinabuhi, ang babaeng mga kaigsunan pinakadugay 45 or pinakadugay ko na 50 tingali talagsa lang na may tapo. Ay kung ang babae mga kaigsunan wala na sa gitawag og menstruation, dili na siya makakantag o dili na siya maka-provide o maka-produce mga kaigsunan kus Ginoo o anak. Apan nahitabo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sarah muna nga usahay kining tawo di gyud mo tuo manggod. Pero hinumdumi mga kaigsunan ang usa gyud ka bersikulo walay butang nga dili mahimo sa Dios. Mao nga kon ang tawo magduha-duha. Ang pagduha-duha sa tawo wala na nakafocus sa usa ka bersikulo. Usa ka bersikulo mga kaigsunan usa ka na kadako kay pinaka-importante sa atong kinabuhi atong masabtan. E kung dili ta makasabot ni anak mga kaigsunan, lisod kang mutuo, lisod kang mubuhat. Labaw sa tanan di ka kabuhat, di makakatuo. Hinumdum ni mga kaigsunan makabuhat ang tao pinaagi siya ang pagtuo. Apan patay usap ang iyong pagtuo kung walay mga buhat. I-discuss diha mga kaigsunan, wa ko'y kapuslanan usap ang imong pagtuo ngadto sa Dios kung dili nimo ubanan sa imong pagbuhat. Munay giingon mga kaigsunan ang usa ka tawo taas kay pangandoy, pero mag-unsa man ang pangandoy pero ang lawas dili na kaya, ang kamot kapoy pod nga ibuhat. Mao nga dinis kabukiran mga kaigsunan dili pwede kanunay ratang magyaka. Kanunay ratang mga igsoon maghinambit. Kaya dinis kabukiran mga kaigsunan grabe katugnaw labi na karong panahon na. Hadlok ang mugawas pero hinumdimi sa panultihon basaha ang tanang panultihon mga kaigsunan gikan sa kapitulo 1 kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31. Diba ang mga tapulang tao mahadlok sa panahon sa ting-ulan, kapoy idaro, kapoy bunglay bisag unsa kunya doon na rason moingon na ang tapulan dili ko mugawas sa balay nga nailiyon sa kadalanan. Paypay mga hakot. Unang ikaw o ako kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo, mahimong kang pugihan. Dili lamang ka pugihan. Diha sa mga material nga mga butang, pugihan usab ka. Diha sa espirituhanon nga bahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios, kundi sa pagpatalingkong niini, labaw sa tanan sa pagkinabuhi niini mga igsoon. E mamahimok mo sa nga pakyas ang atong mga pagtuon, ang atong pagtuon kung dili nato i-aplikar mismo sa atong kinabuhi nga makita sa katilingban o sa katawhan. Ato na ning masahon mga igsoon. Ingon diri mga igsoon sa pagkatao ni Isaac ngadto gayud kini sa 8. Ang pagkatao ni Isaac gipanalanginan sa Ginoo si Sarah. Atong imaginon mga igsoon si Sarah, that is blessing. Ano man, imagine nimo guwang na siya, matugpas na kasi guwang na si Sarah. Pero, maunay say mga panalangin nga dili damhon sa tao. Kung sa giingon dire, gipanalanginan sa Ginoo si Sarah, sumala sa iyang gisaa at tanaw ra guna. Kisay gasaad ni ini igsoon ang Dios. Ingon ang Dios ngadto kang Sarah, magnabdos ka Sarah. Pero si Sarah
Better na yung pagkatihawa na itong mga panahon kaya di mga siya katuko sa gisultis Ginoo. Pero kung ang Diyos mo'y masaad sa tao, di ko ka mapakyas. Apan kung ang tao mo'y masaad sa Diyos, mapakyas, oy. Kadaghan ka nang nahitabo sa tao ay daghan kay mga taong naghimo ni anak mapakyas ang iyang saad at tubangan sa Ginoo. Kasagaran nga mga tao nga makasaad ka ng gininhawa, hapit na lamang kutob sa tunlan. Magtinga na. Matod pa mga kaigsunan, ano lamang mga igsoon 50-50 ang ginawa. Buhay mo ng taon, Ginoo, mahatagan pa ko nimo gininhawa ang lain. Malagad ko nimo, muserbisyo ko nimo, na may mga promises. Buhay mo kung gamiton ko nimo, magpagamit ko nimo. Pagka-update mga kaigsoon, pitinang dako kay giayos Ginoo, kay ang Dios maluluyon man. Ayan, ibalik mas kalibutan. Hinumdumi mga kaigsunan, ayaw pa abuta. Ang Diyos malato nimo. Nagtuo ba ang mga kaigsunan nga ang Diyos dili malato? Hinumdumi mga kaigsunan, malato ang Diyos. Ayaw ulog-ulogi ang Diyos. Labaw sa tanan ng imong kaugalingon. Ang atong kaugalingon dili pwedeng ulog-ulogan. Kaya kita nag-ulog-ulogan mga kaigsunan. Kita nag-iawat. Hinumdumi mga kaigsunan, diha sa pulong sa Ginoo ang gipanalanginan sa Dios kato matinumanon sa iyang mga suko. Wa ay lain pa. Ingon dire mga igsoon sa bersikulo 2. Og nagsabak siya og nanganak. Wow. Alang-alang dili manganak kay nagsabak man. Di ba? Imposible mga kaigsunan kung ang usa ka babae nagsabak dili manganak kuya wasap. Inaman na sa gitawag og 9 months. Doon may gitawag og 7 months. Ang amo nga kinamagulangan nga mao si Tite Jane, 7 months lang yun na. Panalangin sa Ginoo, tulo ka adlaw na hospital na dito sa provincial. Pila ka injection? 7 ka injection. Nag-ampok ko sa Ginoo, Lord. Kung imo gining buhion ning mao nga bata, wa gyud imposible nimo. Ang iya makauban nga matay man. Mga kanang mga premature pa mga igsoon. Una nga, kung ang Diyos doon ay plano sa imong kinabuhi, bisa pag umaw pagkas namatayon, luwas sa Diyos. Ang atong mensahe kanilang mga kaigsunan, atong giret sa kinabuhi ni Jonas. Si Jonas pila ka adlaw dito sa tiyan sa Siol, dito sa Iho, Redes, way kaon-kaon. Ano nakaginhawa man siya? Ay doon ay Ginoo. Hinumdum ni mga kaigsunan, kanunay na itong hinumduman, walay butang na dili mahimo sa Diyos. Ang tao ray mo dyan sa isikatawo, di ko nakatuhan. Ikaw o ako, kung maka-encounter ka sama ni ini, naingnon ka, ikaw, wakal pa'y kaugmaon. Siguro ka, kaway kaugmaan ni mo si katao, o ikaw nga nag-ingon mo, kay kaugmaon at tubangan sa Ginoo. E kung mutuo ka mga kaigsoon sa mga taong sama ni Ana, sila mo'y nagbuot sa tupa, sila mo'y nakahibalo sa uba sa tao. No, dili. Ikaw o ako mga kaigsunan, ang Diyos ragoy nahibalo. Even sa imong gininhawa, sa akong gininhawa, sa swerte, naas Ginoo, wala sa tao. Kung ikaw o ako mga kaigsunan, kanunay ka, nagtuod sa pulong sa Ginoo, bisan kung sa pang mga tao sa kalibutan, mo underestimate nimo, ingnon ka si kinsa man na sila, wa man ay klaro. Pasag na ina, kailan man kalipay, hinumdum ni mga kaigsunan, padayon sa imong trabaho para sa Ginoo. Kung dili man malipay ang imong sikatao, ang importante malipay ang Ginoo nimo, ay nagserbisyo ka, nagtuman ka sa kabubuton o planos Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon diri mga kaigsunan, o nagsabat siya, o nanganak sa batang lalaki. Wow, bata pa yung lalaki. Ganun dili man batang babae igsoon. Sa dihang tigulang na si Abraham, nataw ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios. Tanawa ko na. Si Abraham gisaaran sa Dios. Hinumdum ni mga igsoon kung ang Dios lagi mo'y musaad nimo, ligod ka mapakyas. Pero kung tao mga kaigsunan, pagkasunod simana, pagkasunod bulan, ay nawag tama. Ingon dire, dipindi mga igsoon, e doon na po yung mga tao nga mo tuman gyud sa dili tanan. Dili na to sa general mga kaigsunan, kay doon ay mga tao. Kung unsa may ilang gibunga, tumanon gyud ha. Tungod kay doon ay ginawa sila kinabuhi.
Lamang kung ikaw may nadukon sa Ginoo, ayaw pagpatabog kung saan nga dili nimo matuman, dili nimo kaya. Urat ang mga politiko anak. Hapit na ra ba maigsoon pinili ay? Hinumdumi mga kaigsunan. Ato ni nga ibutang sa atong kasing-kasing una-unang sarabutan. Kung dili nimo kaya, ayaw magpataka og saan. Kaya mahimo inya ta makasasala tubangan sa Ginoo. Doon na ba tayo pakigsaan, Lord, mo alagad ko nimo. Magbago ko, mag-usab ko, pagkasunod si Mana ayay. So, mas nahilayan ibalik. Ingon din may igsoon, sa 3, naginganlan ni Abraham ang iyang anak o Isaac. Anong Isaac magyon? Ingon din sa 4, sa 8 na kaadlaw, ang bata gituli siya ni Abraham, sumala sa gisuko kaniya sa Dios. Doon ay gisuko ang Dios nga tukang Abraham nga inig-abot sa 8 ka adlaw tulikon ang bata. Usahay mga kaigsunan ko sa Ginoo, pasiaw na siya sa social media nga usa ka asawa gibulagan wala day tulik kuno iyang bana pagkasiawa. Ini bang mga vlogger mga igsoon perte kong pagkasiawa. Una usahay ang atong kinabuhi ni kalibutan na may pay ang mga sugilanon nga dili maayo kalatawan kaysa mga mensahe Ginoo dutay ra gyud mo to. Nya unta ang mensahe Ginoo may maghatod nato kasiguruhan kadaugan kabaguhan kausaban sa atong kinabuhi. Usahay masubok ang mamalandong may eksonapan dili nato himuong kaluyahon aron kita muundang sa trabaho para sa Ginoo. Ingon diri mga ekson bersikulo 5. Usa ka gatos katuig ang edad ni Abraham, 100 years. Pagkakaroon maigsoon o maabot ka 100 years, makadawat ka 1 million. Wow! Maglagsa na yun yung mga apuan eh. Unang ako maigsoon, tugad bida glory, kung maabot ko 100, pagkalugaya pa. Eh, 46 pa man ko. Pila pa maigsoon, kulang pa o 46 doon na pa 54 o sa tamang gitawag ko 100 years. Kanaw dili mo balik si Jesus. Kaya kung mubalik si Jesus mga kaigsunan ako, kung mubalik si Jesus anytime, layhan kong matubang sibo sa atong mga binuhatan. Layhan kong mubalik na si Jesus aron masukod o masuta o makita kinsa ko'y kinod-anay nga nangalagad ngadto sa Dios. Ikaw o ako, excited ba ka nga mabalik si Jesus? O nahadlok ang tao mga kaigsunan? Idaghan pang ipangandoy sa kinabuhi, layhan pang muyaka sa mga tangan nining kalibutan ng mga kaigsunan. Mao na prinsipyo karuganan sa tao, labi na walay Biblia, walay mensahe Ginoo sa kinabuhi. Layhang muyaka sa katungdanan. Bahalag yatakan ang uban, bahalag dauton ang uban, basta kay mahimo ra gyud silang bidas katilingban, hala sige, hindi mo hasab na. Ingon diri mga igsoon, sa 5, usa ka gatos katuig ang edad ni Abraham sa pagkatao ni Isaac rabihasa. Pwede ramang gud mga igsoon, ining lalaki o mag-edad o pila katuig. Ang problema ani mga igsoon si Sarah. Eguwang naman gud siya. Hinumdumi kay wala lagi imposible sa Ginoo. Makuhat yun na sa Ginoo. Usay maguning tao mga kaigsunan, sukit-sukitan kayo. Nagsaan ang Ginoo, pero gibaliwala lang yun sa tao. Mas paminawon pa ang palibot. Mas paminawon pa ang mga tao sa katilingban. Mas paminawon pa ang silingan na walay tuon-tuon sa walang kasulatan. Labaw sa tanan wala magkinabuhi, sumala sa giwali. Unay lison, usa ba imong tuohan? Ang tinud-anay o ang dili tinud-anay? Ilabing paminawon mga igsoon, labi ng katistis kalibutan. Pagkahuman magsinupagay na lamang kay namuligi, kinaigo lagi. Mga pulpasiaw mga kaigsunan, manyang dili manyang kabaslag pasiaw, mamuligi siya. Ingon diri mga igsoon, padayon nato nga basahon. Niingon si Sarah, gikalipay o gipakatawa ako sa Dios. Wow! Mga tawa ang tanan uban kanako. Ini kasayod
nila niini. Onya ning dugang siya sa pag-ingon. Kay kinsay makasulti kang Abraham nga ako makapasuso pa. Apan ako nanganak og batang lalaki bisag tigulang na si Abraham. Nagtubo ang bata o ang sa adlaw sa paglutas niya nagkumbirag dako si Abraham. Wow! Nagkumbira si Abraham. Siyempre si Abraham kwartahan niya itong mga panahon na. Sa unang mga panahon mga igsoon, kasagaran ng mga tao kwartahan. Inindot man kayo ang yuta kaniadto. Una kung dili na gani maayo ang yuta, doon na may mensahe ang Ginoo nga, hala sige balhin mo sa dito sa mga yuta nga gitawag nga tapuno. Muna nga ang tao kaniadto maigsoon, ang Dios makigsulti man even personally. Karon mga igsoon, hindi man makigsulti raman ang Dios pinaagi sa mga revelation, mga pananawon og damgo. Mao nga kabahin ni Jose mga igsoon, ikontra siya siyang mga igsoon. Ikontra siya siyang amahan nga mao si Jacob. Iniabot man sa punto nga dunay mga revelation og damgo nga gipakita ang Ginoo ngadto kang Jose, aya hindi man buto og mga igsoon gihulog ninos pangag. Ipaligya pag yung 20 tabos ba to? 20 tabos, si Timos naabot yung taon si Jose dito sa Egypto. Ang problema na himong gobernador. Hindi na pagkasagaran nga biyayon, kasagaran daw-dawon, ayay. Mauro ba'y hatagan na binagrangkon na po. Rangkong dako kikas natos Ginoo. Unang kato mga tao, mga daw-dawgan, manganghalamang mayon. Nganong nahimok mo na siyang dako rangko nga may pamanggani po anak niya. Namanguta na lamang siya siyang kaugalingon. Pero wala kay mahimo. Kay ang Diyos may nagbuot. Tanawa na ko si Aaron o si Miriam o si Moises. Kinsa may gipilit sa Diyos, di ba si Moises? Eh si Aaron na igsoon, grabe bitong sukit-sukitan, may bitong istorya. Samantalang si Moises piting kaa. Ngano man gihimo man si Moises nga himong ningluwas sa Egypto, dili man si Aaron o si Miriam. Kaya nakahibalo manggod ang Ginoo nga silang mga batasan. Wala ikaw o ako mga kaigsunan, ipakita ang Ginoo nimong gugma ngadto sa Dios. Kung saan man nimo pagpakita sa Ginoo nga gugma. Ato ning basahon naman 14, 15 ngadto sa 31. Kung ang imong paghigugma mga kaigsunan, diha na makita sa tinud-anay nimong gugma ngadto sa Ginoo. Niingon ang Dios, niingon si Jesus, kung nahigugma kamo kanako tumanang akong mga sugo. Nya nakatuman ta sa sugo sa Ginoo. Maglison magani ka paghigugma sa imong kaaway. Kay mo ingon na ka nga maigsoon ko sa Ginoo. Ay lisura po ng paghigugma pastor sa kaaway ko na. Lisura po ng akong kaaway oy. Kanang labi ng mga marites, maglisod kong kampuan na, ako pa ng dauton. Matanawa na. Munang kung ikaw mga kaigsoon makahimo sa pag-ampo sa imong silingan nga imong gadagdaot nimo, nagbutang-butang nimo tugad bida glory, ang imong kinabuhi nasabtan gyud nimo ang Biblia. Pero dili gani masuko po ka, apel po ka kasuko, musintak sab ka, mapareha mo buot. Klaro dili. Ang Biblia mga kaigsunan kung maka-encounter kasama na tagdas siya. Kaysa di sa imong pagtagan, maulawan ang tao nga imong ikaaway nga walay hinungdan. Tanda. Bahalag dili ka katawan. Bahalag dili mo ismail. Basta padayon ka mo ismail sa imong isikataw o sa katilingban. Labaw sa tanan. Buhata o tumana ang gisugos Ginoo. Sugo mas Ginoo. Muna mga kaigsunan, unsang klase sa gugma, unsang klasiha sa pagtuman sa gugma nga imong gigugma ang Dios. Ibig gani sa simbahan, maglisod magani ka pagtuman, maglisod magani ang tao pag hatag og ikapulo, biblical bina ang tithes, love offering, o unsa nga imong obligasyon kaapuhan, kabahig mo na sa pagpangalagan. Ayay, kay bukat man kaay, kay moingon man ang tao, si pastor ay maburot ana oy. Mangwinta man. Kung mangwinta ka, wintahan ka sa Ginoo. Muna'y klaro. Kung kwintador kang pagkatao sa kalibutan, hinumdumi kung ang Diyos mo'y mangwinta ni mo, magani sa mangwinta, yatagan ka gininhawa karon. Hello. Wala magani ka kwintahin nga imong ginahawa ang imong oksidin karon, wala nimo na bayre kanang nasa ospital, nagpila na 16,000 tingali.
Kaya na hospital ang among mama kani adto, ang usa ka tangke perting mahala. Hangin ra. Aron madugang-dugangan ang imong hinahawa di sa ospital. Pero ikaw ug ako karon, gawas nun ka tungod kay maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Minungdan. Kung nahigugma ka mo kana ko, tumana ang akong mga sugo. Ang sugo sa Dios dili bugat. Dili lisod tumanon, apan lisod tumanon sa tao kung dili siya makasabot sa Biblia o sa pulong sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon, Juan 14:15 ngadto 31. Mauni tinuod nga gugma nga imong ipakita ngadto sa Dios. Kung dili kanina nimo matuman, unsaon nimo paghigugma ang Dios? Unay giingon mga kaigsunan, unsaon man nimo paghigugma nga ang Dios, dili man makita. Unay giingon sa Mateo, Juan 4, versikulo 24, ang Dios Espiritu ug ang magasimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Unsaon man nimo paghigugma ang Dios? Kung di gani ka kahigugma sa imong kaaway nga imong makita, imong madungog, unsa pagkahaan Dios? Ingon diri man igsunan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 31. Unsaon nato paghigugma ang Dios? Kung nahigugma ta, dito man nato ang sugo sa Dios. Unsay sugo sa Dios? Higugma ang imong isikataw sumala sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wow. Kung makakita ka ni kakaway, o niya isap, ikaw usap, makikaway, napareha na gugbuot, iksoon, wa na klaro na. Ingon diri mga iksoon, gisaad ang Espiritu Santo. Ingon diri mga iksoon, sa versikulo 15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong sugo. Moingon gani ang mensahe ninyo, ikaw ug ako gipasabtan nini. Ingon diri, tumana ninyo ang akong mga sugo. Versikulo 16, mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niyag laing manlalabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahanturan. Wow, kinsay nag-ingon ini? Si Jesus. Kay mismo si Jesus muhangyo sa iyang amahan nga mao ang Dios nga mo'y nagpadala niya dinhi sa kalibutan aron ikaw ug ako mapasaylo sa iyong kalapasan. Apan hinumdumi, wala na'y Kristong pagpakamatay pa sa imong mga sala karon. Wala na'y Kristong magpakamatay sa imong sala karon. Mao na ibutang sa atong una-una. Ayaw pagsalig, ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una-una. Mapasayloon na bitaw ang Dios. Yes, mapasayloon apan ayaw kumpiyansa. Kay magkabsan gani kas imong gininhawa. Wala ka magsubay sa kamatuoran, wala nimo gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Goodbye Philippines yun ang tao. Hinumdumi man kaigsunan, Hebreano kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gibutan lamang sa usak, kahigayon mamatay, humani ayan, humani anak, mauna ang paghukom. Ayaw kumpiyansa, ang atong kinabuhi walay baligyanes, tiyang giigsoon. Ang pini ang imong kinabuhi. Ang pini ang panahon nga gihatag sa Ginoo aron ang Dios malipay sa matag usa mga kaigsoon. Ingon diri sa versikulo 17, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita ug makaila kaniya. Lisod gyud makatuo ang kalibutan. Ganun man. Ang kalibutan is to see is to believe. Believe is to see. Mutuo sila sa Dios kung makita nila ang Dios. Minungdan mga kaigsunan, mutuo sila kitawag dili tinuod nga Dios. Ingon diri igsoon, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita ug makaila kaniya. Apan kamo, wow! Pwede ta swerte ha kung ikaw nakailas Ginoo. Kaniingon ang Biblia, apan kamo. Ingon diri igsoon, apan kamo nga nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kanini. Mahinungdan kung dunay espiritu sa Ginoo sa imong kinabuhi, kauban nimo ang Dios. Kung kauban nimo ang Dios,
kung doon ay espiritu sa imong kinabuhi, ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Ang problema kung lahi ang espiritu nga mosulob sa tao, dili espiritu sa Ginoo, dili espiritu ni Jesus, mabal-an na nimo kay perti ng mga malituhan. Bisang magsigi pa nagsimba. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora Imogene from Saudi Arabia, gikan kayo sa Riyadh. Doon ay mensahe may hapon pastor o sa tanan nga mga pinanggang viewer o mga listener sa Shine FM 95.3. God bless everyone. May hapon usab diha o maayong buntag. Tingali mga kaigsunan ko sa Ginoo sa Saudi Arabia karon mga kaigsunan kay advance man o 5 hours diri sa Pilipinas. Tingali mga kaigsunan mga alas 2 or alauna ron sa Saudi Arabia. May hapon ka natong tanan. Ini sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang ipasalamatan ng Ginoo nga maayong panahon. Maayo daing wifi so. Ang panahon maayo, ang tanang panahon maayo basta doon ay Ginoo. Pero wala gani ang Ginoo, dagko kayo ang panahon next time. Una kanitak na ulapit sa kapon nga gihatag padayon nato basahon ang Biblia. O sa giingon diri mga kaigsunan, siya mao ang espiritu sa kamaturan. Wow. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, you and I, napasalamat as Ginoo nakaila ta Ginoong tinuod. Kay kung dili kani mga igsoon, ayay. Murata katong general mga kaigsunan diha sa laing mga nason mga igsoon. Nga gihagit niya ang Dios, ipamatay bitag iya mga sundalo sa usa lamang ka anghel. Hurot ipakaulawan siya sa kaugalingon yang nason. Ano na yung mensahe si Pastora Imogene ako gini nga pasahon. Alauna Jis sa hapon, Pastor. Wow, alauna Jis. Diri mga kaigsunan, alas 5:11. Aning dagan ako sa minuto. Alauna Jis sa Saudi Arabia, diri alas 6:11. Maumabra na mga kaigsunan. Ingon diri mga kaigsunan. Ingon ang 18, dili ka mo biyaan nga daw mga hilo. Tuwapos. Wow. Kinsa ning saad ni Jesus, dili ni saad sa Dios, dili ni saad sa tao. Unsa iyang saad? Niingon siya, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos, mubalik ako kaninyo. Versikulo 19, sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako o kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Ining abot ni atong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan o kamo ani ang kanako sa mga ako anaa usab kaninyo. Wow, grabe sa. Unang ang imong kinabuhi doon na kay Kristo, ma-enjoy ka, malingaw ka sa mga tao sa palibot, nawagod intawon kasabot sa mensahe Ginoo. Daghang kay mga pangutana, daghang mga kabalaka, daghang kagulanan, kagugot. Pero ikaw o ako, anak kaila Ginoo, wow, to God be the glory. Kontento ka, kung sa imong kaimtang karon, pasalamati ang Ginoo, niining tanan. Ingon diri mga kaigsunan sa 21, ang mudawat sa akong mga sugo og magtuman niini mao ang nahigugma kanako ayay. Iklaro ra bagyod kaayo. Bersikulo 21. Mao nga niingon diri sa bersikulo 15 ato ning balikon. Unya mobalik ko sa 21. Unsa giingon sa Ginoo sa Biblia may igsoon dinhi sa Juan 14 bersikulo 15 unya mobalik ko sa 21. Ako sang balikan ang bersikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga kasigo. Kung saan ninyo, ikaw o ako na ipasabtan. Klaro ho na to ang 21. Ingon ang 21 ni ingon dire. Ang mudawat sa akong mga sugo, ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. It meaning to say, kung ikaw wala katuman sa sugo, di good ka makasiguro nga imong gihigugma ang Ginoo. Unsang sugo nga angay nimong buhaton, unang buhaton nimo, kundi gani ka kahigugmas imong kaaway. Goodbye God. Ayaw pagtangkod nga nakatuman ka sa sugo sa Dios. Kay bugat guna sa imong una-una
nga moingon ka unsaon man ako paghigugma nga akong kaaway ko na nako. Suko mo na sa Dios, di agwantahon na nimo. Agwantahon na nako pagpailo pagpaubos kasadiha nga imo nang madawat imong gituman ang sugo sa Dios. Dili ra ba nagagarintis Kristohano ba nag-unay ng mag-away ng Kristohano ay mag-unay ng paglibakanay bisag sa sulod sa simbahan mag-unay libakanay. Unsaon man nato pagka-concentrate diha sa presensya sa Ginoo kung manay atong kinabuhi. Wala ra man na gimater mga igsoon pila ka katuig sa simbahan balik-balik. Pero kung di ka ni tagatugkad sa tinud anay nga pagpangalagan igsoon, di ko na to ikagarantiya nga mahimaya kung malipay ang Diyos sa itong kinabuhi. Wala-wala ang connection, Pastor, wala-wala yan. Pero kung pasalamatan ang Ginoo sa mga FM radio na nagasunod nining atong nga programa, klaro o tataw o tinaw kayo ang mensahe sa Ginoo nining tak na udapit sa kahaponon nga ihatag ka na to mga kaisunod. Unsay giingon dire sa 21, ang mudawat sa akong mga sugo og magtuman nini mao ang nahigugma kanako, ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako ug ako usab mahigugma kaniya og magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Kung di gani ka mahigugma sa Dios, dili mahitabo nga magpaila nimo si Jesus sa imong kinabuhi. Dili siya magpakitag mga butang nga talagsaon nga dili nimo damon na igsoon. Hinumdumi ang Jeremias 3:33. Tawgon mo ako. Kasagaran ang tao ani mo igsoon, kusog ra kay mimumot kanang memorization lamang. Pero ang kinabuhi og unsa ka? Lami kayong memorization ang bersikulo. Pero ang pagkinabuhi lisod kayong dawaton. Ang tinud-anay nga pagpangalagan sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutrachi from Bulo Pindoy Negros Oriental? May hapon kanimo diha, ma'am. Kumusta mo diha sa Bulo Pindoy Negros Oriental? Ano na sa mensahe? Good evening, Pastor, o sa tanan nga mga follower ni ining imong programa. Dalay kon ang Rios watching here in Pindoy. Wow, salamat sa Ginoo. Sa mga Yu family, sa mga Tratsi family, mga kaisunan, o sa tanan nga mga Romano family diya sa dapit sa Pindoy diya sa Bulo. Salamat sa Ginoo sa pagwasosab ni Sister Ria Amante. Please evening, Pastor. Mayong buntag, mayong buntag para ugma. Mayong hapon usab nimo Sister Ria Amante. Nagwasosab sa atong nga programa ning atak na og dapit sa sayong kagabihan. Wala-wala jud signal. Tinuod gyud ang mga igsoon. Unang pagkakaroon igsoon, unang nga pagka-alas 3, mulay ko dalit-dalit ka ng paminaw na kong taas-taas man ang signal, mulay ko mga igsoon. Muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo, kita nabi mag-adjust. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo bisan pa man ini nga sitwasyon o kayundang, atong gyapong kumayaon ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Atong ipadayon sa pagbasa unsay giingon diri sa 22. Ingon diri mga igsoon at ngadto kini sa versikulo 31. Ato ning basahon, naghisgot kini mga kaigsunan sa kinabuhi ni Judas. Si Jesus mitubag, nahigugma ka kanako, magtuman sa akong mga sugo. Higugmaon siya sa akong amahan, o ang akong amahan, o ako muanha, makigpuyo diha kaniya. 24. Ang wala mahigugma kanako, dili makatuman sa akong sugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Samot na mo. Kami mga pastor, mga pastora, ikaw ug alagad kas Ginoo, dili na imong mensahe. Ayaw ang kuna na. Ayaw ang kuna nga pinaagi si mong mensahe madala nimo ng tao magarbong magkaanak. Igo ra kang gabasa. Igo ra kang nagpaambit. Igo ra kang magtuman muna atong trabaho mga alagad sa Ginoo. Ayaw ang kuna. Dili na imong mensahe na sa Ginoo. Even si Jesus na ang anak sa Dios, niingon siya, ang akong mga pulong dili ni akong pulong kundi ang pulong akong gisulti kaninyo gikan sa akong amahan nga nagpadala kanako. Imagine na to, nya kita mo ang kunta.
Walay ang igsoon. Idaghang ay mga tao sa kalibutan maingon pinaagi nako ay nabag-o ginang tawhana ako kunang giwalihan ayay pagka ayaw ang kuna igsoon. Kaya kung imo nang angkunon unsa may imong ikarason ato ba nang sa Dios. Unsay giingon diri mga igsoon sa 24, ang wala mahigugma kanako dili bagtuman sa akong mga sugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kun dili iya sa amahan nga nagpadala kanako. O magani mo angkon si Jesus, ikaw ang ako pagka nga mo angkon niini. Kapag ra nato maigsoon og face matpaspasiaw kapag okay ra pod pastor. Parang arag og inuntang baga og face kaysa ingon nga nipis og face. Pasiaw na naman. Ingon ang 25 mga kaigsunan, gisultian ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. Una kon ang tao walay Espiritu sa Ginoo, unsa man ay ang Espiritu nga mosulog sa usa ka tawo sa dili Espiritu sa Ginoo, lahi ng Espiritu ha. Lahi na ng Espiritu ha. Pero kung ang Espiritu sa Ginoo mabalaan maguna nimo, bisan gani sa pinulungan mabalaan ng tao. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutrasio from Bulo Bindoy Negros Oriental. Low connection lang yun maigsoon. Okay kaayo pastor. Salamat sa Ginoo. Ang tingan tas Ginoo kanunay mga igsoon. Ingon diri maigsoon, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nya ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. By the city, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa gihatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo, ayaw kamo kabalaka o ayaw kamo kahadlok. Wow! Ang tinuod ay kalipay, ang tinuod ay kalinaw, naa ni Jesus. Wala sa kalibutan. Wala nag-ingon ang Biblia kung kwartahan ka, malipay ka. Kung adunahan ka, malipay ka. Kung tanan nga mga butang naan mo, malipay ka. Sure ka. Iyon, matagbaw ding tao, kay bisag adunahan pa, mga parpa. Kwartahan pa, manglimbong pa. Bisag dato na kaayo ang nason, manguha pa og laing nason. Kay dili lagi makontinto sa katungdanan kay gustong yakan ang tibok kalibutan. Hala sige yakti ang tibok kalibutan. Mao nga ikaw ako kakinahanglan kita giyas Ginoo. Nagkinahanglan ta kaalam gikan sa Dios. Dili kaalam sa kalibutan kay ang kaalam sa kalibutan gieskuylahan na sa tao. Apan ang kaalam sa Dios igsoon direct gikan sa Ginoo, dili direct gikan sa tao. Ingon dire mga kaigsoon, 28, gisulatan ko na kamo nga mubiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Wow! Si Jesus niingon siya, muadto ako sa amahan kay ang akong amahan labaw man kanako. Siyempre, kinsa may kapadala ni Jesus, ang Dios. Iyang gipadala ang iyang buktong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabatrog sa kinabuhing walay katapusan. 1:16. Tay igugma pag-ayo sa Dios, kinsa man ang Dios, mao ang amahan nga nagpadala ni Jesucristo dinis kalibutan. Kinsa man si Jesucristo, si Jesucristo nga mo'y naglukat sa imong pagkamakakasasala. Nagdupas siya dito sa cross apan hinumdumi dili na modupas si Kristo sa imong sala karon kung imo pa nang uspon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora LC Candelario Edanio from Cavite City. Kumusta man ang imong kahimtang pastora labi na sa imong operasyon? Unsa maron pizza mga kaigsunan? Pizza 15. Tingali maumatoy mo nga schedule ang Ginoo magamping sa imong kinabuhi labaw sa tanan diya sa financial.
Eh mo iskot ka ni kag hospital. Labi na sa dili ordinary sakit. Dili na siya ordinary, so dili na basta-basta mga kaigsoon. Apan ang Ginoo pag-amping sa imong kinabuhi ang importante. Kupti ang saad sa Dios. Kaya ikaw ug ako gisaran sa Dios sama kang Abraham, sama kang Sarah, sama sa makatawhan kaniadto nga nagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako dunay saad ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di ka pasagdan, dili ka biyaan, dili ka taligdan, kaya ang Ginoo gamhanan sa tibok kalibutan mga kaigsoon. Emang dire mga kaigsoon, gisulatan ko kamo ni ini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini hitabo na ni ini mutuo kamo, dili na akong makigsulti kaninyong dugay kay taliabot ang nagmando ni ining kalibutana, wala na siya gahom nga makabuntog kanako. Wow, walay gahom nga makabuntog sa gahom sa Dios. Insa man ay makabuntog? Ang Dios may naghimos kalibutan. Si Satanas kaiguram ng kasuwit-suwit. Unang kinain ni Satanas may magsige ra gyud nagsuwit-suwit bisa kung saon pa. Magsigig panaway, magsig pamantay, magsigig pamaritis, magsigig pangdaot. Kung sa may papel Satanas ning naog tambok sa kalibutan, ingari sa kalibutan aron sa pagpangawat o pagpatay, paglaglag, maunay ang trabaho, pagsamok-samok. Ingon diri sa 31, apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan, busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisuko kanako. Wow, si Jesucristo nga anak sa Dios, iyang gipakita ang tinuod usab niyang gugma ngadto siyang Amahan. Giunsa niya pagpakita sa iyang gugma ngadto sa Amahan, iyang gituman ang tanang gisuko sa iyang Amahan bisag supak sa iyang kaugalingon. Hinumdumi sa diha nga siya nagsakripisyo na, niingon siya, Amahan ko, kung mahimo isaylo kining kupa sa pag-antos kikan kanako, apan ang imong pagbuot may matungan. Kung gitawag kas Ginoo, digud ka kabuot sa imo ang kinabuhi. Klaruhon po kung tinuod ko kang gitawag. Kaya kung dili gani ka tinuod nga tinawag, ikaw ray katawag-tawag sa imong kaugalingon, aron ka mahimong pastor, aron ka mahimong pastora, aron ka mahimong magwawali, lisod nimong ikinabuhi ang Biblia kay magsige magyugag ka ikaw bisa kung saon pa. Di malato ra ka. Dinalayhan kang mawali oy. Ngano man. Sige man kang koreksyonan sa pulong sa Ginoo nga imong gibasa, alang-alang dili ka mo basa. Usaw man imo pagwalis mga tao sa katilingban, kung dili ka mo basa, o niya kay wala man ka mausap ang imong katasa kinaaya, magsige ka kagool. Mag-insomnia ka igsoon. Tanaw ra gud si Jesus. Ang tinuod niyang ipakita siyang iyang Amahan nga mo ang Dios, iyang gituman ang tanang sugo sa iyang Amahan nga mo'y nagpadala kaniya dinhi sa kalibutan. Ingon diri maigsoon tanaw ra gud. Oh, apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan, busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisuko kanako. Klaro dili. Kay kung ikaw ug ako dili ka katuman sa suko ni Jesus Christ, pinaagi sa balang kasulatan, usaon nimo pag-prove nga ikaw anak sa Dios. Dili mga igsoon. Di isa kung saon pa na ni mo rason. Di isa kung saon pa na ni mo una-una. Huwag yung kay ikarason atubangan sa Diyos. Makarason tingali ka sa imong silingan. Makarason tingali ka ni pastor. Makarason tingali ka ni pastora. Makarason ka sa tibok kalibutan. Apan dili ka karason nga to sa Diyos. Hello. Salamat sa Ginoo doon na mensahe si Pastora Elsie Candelaro Idanio from Cavite City. Thank you Lord. Naayos ang gamit para sa live streaming Palik Radio FM on air. Wow. Una kong ipasalamatan ang Ginoo. Siyempre kung magpaayo kag laptop, mukusta nag-financial money matter. Apan dunay pamaagi ang Dios. Naayo ang laptop, walay bisan piso na gasto. Tungod kay dunay Ginoo. Nabalik ang on the air.
Nabalik ang FM radio, walay gasto bisag piso kay tumabayo ang Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan. Kung ikaw matinud-anon, matinud-anon usab ang Dios. Kung ikaw mahimong hingpit ang Dios. Hinumdumi na apan panimuhaa na ang imong kinabuhi inline sa Biblia. Kaya kung dili ka na inline sa Biblia, sigurado di kang mapakyas. Unang ingon si Jesus, akong gipakita ang tinuon akong gugma sa akong amahan nga nagpadala ka nako, kay akong gituman ang sugo sa akong amahan sa iyang pagpadala dinhi sa kalibutan bisag supak sa akong kawalingon. Hinumdumi mga igso na ikaw kung ako aduna kay obligasyon katubangan sa Ginoo. Matod pa diri mga igsoon, unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 17, ang pag-antos sa pagkakristohan. Hinumdumi mga igsoon, ang atong pagkakristohanon doon nagigitawag pag-antos. Kung nag-antos man si Jesus, how much more ikaw na sumusunod ni Jesus. Ayaw pagdahom nga ikaw sumusunod ni Jesus, wa kay paantoson. Ayaw pagdahom mga kaigsunan nga musunod ka sa lakang ni Jesus, dili ka magsakripisyo, dili ka makadungog o mga panamastamas nga mga sugilan gikan sa ubang tao. Ayaw pag-expect yung mga kaigsunan. Package na nandaan o pangandam kay duha ra gyud ang pulong nga imong madugan sa katilingban, pagdaot o pagdahig mga kaigsunan. Kung dili ka ni kakadungog o pagdahig, ang imong madungog pagdaot yun na. Hinumdumi, duha ra nga itong padulungan, impyerno langit mga kaigsunan. Mao pangandami ang tanang pulong nga imong madungog sa katilingban kung ikaw mahimo kang alagan, atubangan sa tao o atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora Elsie Bless. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ato ning basahon last nga mga bersikulo ang atong ambitan niningtag ng dapit sa kapon. Manghinaot kung aduna tay mapupo nga may pagtulungan sa atong kinabuhi aron ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Kay kung dili ka ni igsoon, ang imong pagkakristohanon hilaw ra yun. Ingon diri mga igsoon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto bersikulo 8 ngadto sa 17. Doon na mo Biblia mga igsoon ato kining basahan. Ingon diri sa kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa unahan. Ingon diri, sa katapusan hiusahan ninyo ang tanan, ang inyong mga huna-una. Tanaw ra na. Kay kung ang usa ka tawo dili makahiusa diha sa una-una bisan sa sulod sa simbahan, wa koy angay. Nagyod kaya ni mong solbaron ang problema. Kung ang imong pamilya, kung ang imong asawa, kung ikaw bana, kung ikaw asawa, kung imong mga anak dili makahiusa, dunay gagmay problema di ikaw na masolban. Apan hinumdumi kung makahiusa kani Dios pag pangalagan si Ginoo, kayang solbaron ang problema, kayang dagkon ang problema kay dunay Kristo sa imong kinabuhi. Munay Ginoo. Bisan sa ministry, di kani makasinabot sulod sa simbahan manag-away ra na. Inigawas anak, kaya ko nang ugaha. Mura na katong mga kaigsunan ko sa Ginoo, nagi takdakan o kantangan. Apan kung maghiusa na, magkauyon, diya sa pagsimba, wow, tugad bida glory. Paggawa sa simbahan, excited. Puno diya sa presensya sa Ginoo. O nang gihagit ang mata ko sa gikinahalan, hiusaon ang atong una-una. Ibig sa komunidad. Kung dili gani maghiusa ang mga tao, mag-iya-itsara, bisag mga nagkalain-laing organisasyon, huwag yung angay. Mag-iyahe raglipakay, magsigir at patuoto. Walay palawala-wala mga isang puro na patuoto. Labi ng mga taong mga religyoso. Di maginasap na itong malikay, kay ikan na mas kani at itong maigso na doon na yung tao mga religyoso. Magsigir ang panganto kasi raday maluwas. Kung batas ang kinaya, mga batas ang kinaya, may superte, kung lagi yung as Biblia. Masagay mo din mga kaigsunan, sa katapusan, hiyusaan ninyo ang tanan, ang inyong mga huna-una, o pagbati. Dili lamang onliwan sa inyong huna-una, kundi hiyusaan atong huna-una, o ang pagbati.
Ay huna-una ra gani imong giusa, wa ka gani kay pagbati. Kusog ra gyud ka kay mamanangil. Kusog ra gyud kay mamutang-butang ang tawo. Ay wa man kay pagbati. Labaw sa tan kun wala kay pagbati sa Ginoo. Di ko ka mahadlok. Moingon ra man ang tawo maigsoon na wala bitaw nakakita nako. Wala bitaw nakakita labi na ang Ginoo wa man po na makita nako oy. Sure ka? O klaro ha? Kaysa sunod mga adlaw aninglan kas Ginoo. Ingon diri maigsoon. Yung sa ang inyong una-una o ang pagbati, paghigugma ay kamo sa mga pagmanagsuon. Pagkaloy anay o pagpaubsanon kamo. Ang dautan ayaw paslig dautan. O ang dautan ang manghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Lisod kining buhatan bitaw sa tao ay. Daghan kay mga tao nga ako ang pangutanon. Kanya brother sister, kaya nimong higugmaon ang imong kaaway. Kaya nimong tandon lang bisag gihimaraot ka. Gibalikas ka, gitulisok ka, kaya nimo. Ang panglingo-lingo ra kay. Maingon ra, murag kunahuna ako sa nako na pastor, oy, murag di man ko kahimo anak kay kaaway ko na nako oy. Buka at kaysa kung kasing-kasing ayahan. Wala na pag yun na nagmatir o pila katuig sa simbahan, simba-simba. Daghan kay mga tao sa kalibutan mga kaigsunan, kung naigingon ang pulong sa Ginoo, daghan kay naulahi nga nauna. Daghan kong nauna, naulahi. O uga pa sa uga. Daghan kay mga bagong mga Kristohanon, nga nakasabot tayo sa pulong sa Ginoo, nagkinabudla pa sa tanan kinabukiuswag sa Ginoo. Hinom din mga kaigsunan kung makasabot ka sa mensahe sa Ginoo. Kung magkinabuhini ni, manganghar gyud ang katilingban. Makaingon doon. Kanang mga tawhana, mas labaw pa man ko anak. Mas maalamon pa man ko anak nga nung naabot man na diya nga ako may kapabul o na ako'y capacity ana utang posisyon ah. Grabe na. Watay mahimo. Kay ikaw kung ako nakita sa Ginoo. Kung ikaw tinud-anay ka mga lagad sa Ginoo, o dili ka matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo, watay mahimo sa o ayaw pangwinta. Kay ang Dios nahibalo sa matag usa ka magkinabuhi sa taos kalibutan. Kung sa ingon diri maigsoon, tanawa ra ko diri. Versikulo 9. Ang dautan ayaw palusi o dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Palusi noon kini panalangin. Kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Wow! Balusik panalangin ang mudaot kanimo kaysa diha nga ikaw gitawag sa Dios, ang Dios mo panalangin kanimo. Igod ka masayo. Isa ko sa ama. Base sa Biblia, Exxon. Unang ikaw o ako, i-enjoy ang kinabuhi Kristohano. Pasag din ng mga tao mga malitis. Pasag din ng mga tao masilo. Maglagot nimo, Exxon. Pasag din. Hanggang nga sa langit. Lord, ikaw na magtito. Ikaw na'y bahala. Nasayod ka nilang ka na. Ayoko. Kara-kara, Exxon. Maapil ko ka, mapareha ko kag buot, Exxon. Kanang mga taong imong ikaaway, niya mo away po kag apil, ayay. Maapil ko ka sa ilang kinaihan. Ingon ang versikulo 10, kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot manimalo sa kinabuhi, og nangandoy. Kay ang buot mo pahimulo sa kinabuhi, og nangandoy, og mga adlaw malipayon, kinahanglan dili na magsultig daotan o dili na mamaka. Kung ang usa ka tawo igsuon kung layhan siyang magkinabuhi nga malinahon. Klaro kay ang Biblia. Ingon diri kinahanglan dili na siya magsultig daotan o dili na siya mamaka. Kaya nag-ingon na bagyon ang revelasyon, pinadaya ang mga bagakon, paingon na bagyon na dito sa impyerno. Pagkadaghan na kayong mga tao, daghan kayong mabiktima. Mga ingon mga kaigsunan, pili ako ninyo.
Kasayon po ninyong pangitaon, perti kong lisora. Sayon po ninyong doolon, pero lisod kong pangitaon. Sayon po kay doolon, kung saan man ha. Kay lisod man pangitaon, perting lisora. Perting lisora, di ka sa pa. Ingon din mga igsoon, kinahanglang likayan niya ang dautan, o buhaton ang matarong, kinahanglang pangitaon niya ang pakigdait, o paningkamutan niya ang pagkabot niya. Paningkamutan yun. Kung dili madalang paningkamot o ay paningtiil, na makabot yun nimo o matuman nimo ang sugo sa Ginoo, ayan ipabuhat ka nimo o kanako. Watay mahimo. Watay laing opsyon. Watay laing pamaagi kung dili imo ginangbuhaton. Mamatay ka rason igsoon. Kung mo rason tadi magyapon ta katuman sa sugo sa Dios. Aron wa ka ikarason na natumanan na ikinabuhi na ang Biblia, aron ikaw dili mahatagan o kabugat mismo sa imong kinabuhi. Bukat pa, nagkinahanglan ba mga requirements? Nagkinahanglan ba sidula? Nagkinahanglan ba mga eksong biodata? Unsa pa diha mga kaeksonan? Nagkinahanglan ba TOR? Unsa ni mo nga profesyon na nahuman? Wala na, no need na na. Pero wala di pasabot. Na kung sa atong pagkakristuhanon, dili na mulambigit ang gitawag education. Isip na pwede, kaya dili pa man ta espiritu, ka-partner man as ministry, ang profesyon, kaya kung saan man nimo pagbasa, kung saan man nimo paggama sa mga papeles, isip na pwede mga ekson. Pero dili na pwede dili na pwede po, na maupunay atong ipalabaw sa atong kinabuhi, sa tibok katilingban. Ingon diri mga ekson, kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait. Kung dili gani mangita ang tao pakigdait, kung saman pakig-away pangitaon. Ang opposite sa pakigdait, pakig-away, pakiglahlis, pakiglantugi, pakigdebate. Kay mao lagi, sakto kayo sige. Pero hangtod karon wa gyapon kausapan, way kapaguhan, kay mura gyapon pinaipatasan ay mura gyapon oy. Ingon diri may sa 12. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa mga matarong, tan-aw ra ko. Nagsiya may agilantaw. Daotan o matarong? Kinsa galantaw? Ang Ginoo. Tan-aw ra ko ang 12. Kay ang Ginoo naglantaw sa mga matarong o kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Wow! Mao ni ninyo. Ikaw o ako igsuon. Kung makita si Ginoo nga matarong ka, hinumdumi sa tanan nimo nga pag-ampo tubagon ko kas Ginoo. Mao man gisulti sa Biblia. Bisa kung saon pa. Kung ikaw o ako imurang kaugalingon magbago-bago, buang-kon lang kas imong kaugalingon Kristohanon ka. Pero wa gyud ka di ay tinuod mabago, makikaway ra kas imong silingan ug uban pa. Way agi. Ayaw igsoon. Pasag din ang mga tao makikaway nimo. Pasag din ang mga tao tigbutang-butang nimo. Iapos Ginoo. Kaysa diha nga ikaw makabuhat ni anak. O sa diha nga kapamatunan ka sa atubangan sa Dios nga matarong ka sa imong pag-ampo mga eksod tubagon yung kas Ginoo in 100%. Pasi sa parang kasulatan. Eh kung di na ni mo matuman, ayaw pagdahon na tubagon kas Ginoo sa imong mga pag-ampo na tubangan. Eh mao kinanas kasulatan eksod. Di ko na mausabi sa kung saan pa. Di mo na kusubon ang kasulatan, mosamot ko kang sinutas Ginoo. Eh wa ay katungod. We have no right to change. We have no right to add. Sa tanang wording din sa palang kasulatan, kay pwede kuhaon ang imuhang kinabuhi, imuhang record diha sa pasahod sa kinabuhi sa panahon sa iyang pagbalik. Ikson, mas makapainan yung ka makasasala ko niya. Unang ayaw pakapini, o ayaw dugami ang kapitulong bersikulo, kung unsay naa diha halabasaha o ipaambit sa tibok katilingban, aron ikaw o ako mahimuot nimo ang Ginoo. Unsay giingon diri? Kinsa may makapasipalak kaninyo
kun kamo magmadasigon sa pagbuhat og matarong. Walay makapasipala nimo. Nganuman ampingan kas Ginoo. Bahalag pasipalaan kas katilingban, bahalag dautan kas katilingban, bahalag hugaw kas katilingban, apan dili ka hugaw atubangan sa Dios. Sala ba ang Biblia mga kaigsunan na butang-butangan kas tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios? Ayaw usba ang Biblia. Ayaw pagama og laing bersikulo sa inyong kasataksan ng mga kinabuhi. Dalaygon ang Dios, inigatak na og dapit sa kapunon kaya gihatag ka nato. Maghinaot ko, lalo na tayo nakatunan ya sa pulong sa Ginoo. Kung maghinaot ang inyong ubos nga langan, ikaw o ako, magkaton nga mahinadukon kanunay, katos Ginoo mga kaigsunan pag-angkot. Akong gidasi ang matagos lang, doyo ko ninyo sa pipila ka mga panahon. Kapotas Ginoo, magpasalamat ako kay ang Dios milagroso, kamanan siya nga way sama kanina. So tanang yan naminaw sa FM Radio sa CNFM 95.3, papalandong tas Ginoo, nilintag na ulapit sa kapunon ngayang yata. Ano na mo yung mga balatian, kung na may gihapit sa inyo pisikal nga bahin, tuhuhin nga ang Dios magapamuhan kanina. Kung manghinaot ko, ang Diyos, katubang, nasayod ko ang Diyos. Wala yung posible kaniya kung ikaw o ako. Pag kinabuhi, sumala saya. Mga soto eso. Labing kamahalan ang silimbahon ka na Diyos. Itag na udapit sa kapunan yung ihatag ka na mo. Salamat o Diyos sa kusog kalikon. Tigsog pagpantay o pag-amping ka na mo kanunay sa mong kinabuhi. Salamat po Diyos sa kanang nga naminaw sa FM Radio sa Site FM 95.3 na nakaroon sila tasat-taksa ng mga Pinoy anak. Ikaw o Diyos mga pananangin kanina. Kung doon naman sila yung mga problema, doon naman sila yung mga balatian o Diyos diya sa pisikal nila kabahin. Bisan unsang matang o Diyos mga balatian kaya ni mo ayohon naman. Milagroso ko kamanan ka na Diyos maway sa kanina. Ikan silang lapalapa ngadto sa pinakaalipol. Akong hingin ng tanang matang sa balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ. Akong kansilan ang buhat sa kawan. Akong balik na to sa kamay. Pinag-isang alam ni sa Kristo ng Nazareth. Isang pa man o Diyos ginabuhi ni Pastora Elsie ang nakaroon ng diha sa Cavite City. Ikaw magasuplay, magtagpo sa iyang pinanglan. Labaw sa tanan sa maong operasyon ako. Ikaw mag-amping siyang kinabuhi upan sa tibok niyang panimalay. Upan sa ilang buhat ang anak. Bisan pa man o Diyos sa talang na kung mga iksor sa maong adapit Lord. Ikaw magapamuhan silang kinabuhi ang bisan pa man o Diyos sa tibok na kong panimalay sa akong tulog ang mga anak. Sa kong ugangan sa tanang kaigsunan ini sa palo. Dapit sa Pilipigan o Diyos, hidip kay Pastora April nga kaptoran. Madali ikaw magapamuhan silang kinabuhi. Bisan karong kumalabot nga Bernis o Diyos, andun na akong celebration sa maong panimalay sa mga Turan family. Alang sa nako nga pagpasalamat sa mga adlaw silang mga kinabuhi o Jesus. Ikaw maghatag kung may panahon din ang mga tao. Bisan pa man o Diyos ang mga station manager, Pastor Gideon Kanilan, kuman sa tibok niyang palipanay. Ikaw o Diyos magapanalangin o magsaroon nagawa sa Facebook Live. Bisan pa man sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa tanan nga mga OFW, kananing palat sa laing mga nasod, Lord, ang pingin ang ilang mga kinabuyaman. Bisan pa man o Diyos sa tanan nimong mga lagad, sa tanan ng mga pastor, sa tanan ng mga pastora, ikaw o Diyos mag-bless. Among kinabuhi, ma-inline ngayon sa imong mga pulong mga mensahe. Initag na ulapit sa kapon o Diyos kayong gihatag ka namo. Bisan pa man sa maulangon makahintang, apan padayon ka nag-amping sa matagosan namo ka mga pamilya. Padayon ikaw nag-supply sa among mga panginalan sa pagmintinar din sa Site FM. Kung wala yun kami ni mo pagkulangin. Salamat o Diyos sa kadaugan kasiguruhan. Ikaw Diyos nag-amping sa matagosan namo ka magkinabuhi. Initag na ulapit sa kapon o ngayong gihatag o Diyos ang tanang pagimaya, patay pagpasalamat. Nang langgit kanimo ang tanan, pinagi lamang sa imong buktong anak o personal na mo ang manluluwas. Ang tanan magingon, Amen. Amen.
Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Sa samang tagna, sa samang higayon mga kaisunan, unyang tandaan alas 3, mag-uban-uban ta sa mata gutlo o mga tag-oras. Ay labi na doon ay mga panahon mga igsoon. Hadili ta makahook up yun dirigikan sa Cebu City, ikan sa Malabuyo, ikan sa Giulngan, tungod kay ang wifi connection, nag-agad yun ta mga igsoon. Inay yun usahay. Matod pa mga kaigsoon na nagkamang yun ang wifi. Usahay ko kalit sa kusog. Una doon ay live na itong kaigsoon kung kalit raglo connection. Una nga pagkatandawon, video nindot man ang panahon, nindot man ang dagat sa wifi, muna mag-live ko even alas 3. Kaya mao man itong atong schedule pa igsoon kung walay brand out, kung na wifi connection. Bisang walay wifi connection na igsoon, padayon magyapon ang atong programa alang sa pagpaabit sa mensahe. Ay hapon ka natin ka naman kaigsunan. Ang atong oras karon hapit ng yun alas 7, alas 6:51 na. Sa kahapon nun ining adlaw nga Lunes, pizza 15 sa Hulyo sa tuig 2024. Manabilit ng inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa social media sa Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa laing mga nasod. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay. Ayan makasaol ay sa inyong ubos nga lagad Pastor Sapre Candelario, manapili sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagigapit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balahan gikan orasaha, gikan